Ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ngayon mo nga mahal nga labing kamahan, anay karon sa CB Office Studio, Cebu City. God kanatay. Mahinawat kami kanimo lang itong amang yawit ay padala ng balang Espiritu aron mutup sa mga una kasing-kasing nga kini mo iskutan karon masabdan plastunan aron ni pambit suban ng kinahanglan. Kininta na namong ipangayo pinagi sa ngalan ni Kristo uban sa panabang ni Birhen Maria o ni San Roque o sa tanang anghel mga santos sa langit. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. May hapon mga kigsunan sa Kabisaya ng Mindanao. Magandang hapon mga kapatid sa Luzon. Good day to everyone outside of the Philippines, everywhere on earth. Welcome sa itong tulumanon. Ang tanong mo kay Brad Iway. Biblia, Sanda Referensya, Dogmatic Theology, Moral Theology with philosophy sa sagot. Live karon na nukag yun sa CB Office. Sa patidos na ron sa buwan sa tapos ang buwan sa tuig year 2022, December 22 year 22. Oh, puro na 2022 na. Ay, oo. Oh, adlaw Huwebes. Huwebes niya. Ugmang adlaw 23, 24, Sabado, bispira sa pagkatao ni Kristo, December 25. Live daron na nakadiri sa maong studio mga kigsunan niya. Sa dili patamo padayon sa angay natong iskutan. Basa sa Ebanghelyo mga kigsunan niya. Atong Grace si Brad Adam Ampero sa chapter President sa CFD God Kanatay with Brother Sok Fernandez ang Grandmaster sa Apologetics. Niya labi na ang God Kanatay ni Brother Sok Fernandez. Niya si Chong, CFD official sa naghatag ng gayon dari sa maong programa. George Repel, Jikyo, Tami Kaburnay, o si Jan Pultiro, Mako Mangya, o uban pa mga CFD atong mga si Neil, o si Joel Pakera ni amigo sa Barangay Cubal, Leon Cans. Official Leon Cans. So, ngayon po mga kiksunan, sa di pa mo hatag mga kabagol itong mga pangutana, kaya mga chat sa Messenger, labi ng uban atong tagdo ng diskutan mo nila mga Christmas o kining gaday, diskutan mo sa tapos sa ng gospel ng madawag, it's sa 22. Tiks ni Brad E.G. Ball, mga kiksunan, December 22 na. Lucas 1, versikulo 46, ngadto sa 56. Wala batia ang kakapoy bisan sa kalayo sa paglakaw ang gipasulabi o ang gugma o pag-alagad mo kining gihimo ni Santa Maria sa iyang agaw ni Santa Elizabeth. Pamilya nga kanunay nag-umol sa gugma na gayod ang pag-alagaray, pailog o pagantos. Na gayod niya pailog pagantos o pagsinabtanay. So, kining maong Ebanghelyo, ihataga ni Brother Jibol o personal biblical reflection niya. Wala nga taas nga ning maong Ebanghelyo, pero namubog gumikan na iyang pamalandong angay ni pambit usap sa Ebanghelyo karon mga kigsunan. So, manang sa mga kuwan mga kigsunan. Unya, ang usa sa atong nabasa kaganina, si Sanika, membro ni sa CFD God Literal, si Norberto Subandal, ningon siya, agoy, Brother Wedi, pildi mong likers niya. Kamong nagbaruganan, tinunglo mo ni Sin Cyril. Wala niya sumay o sa Sin Cyril para Alexandria ba o Sin Cyril of Jerusalem. Ba, ningon siya, ang dili mo dawa sa God dinatay, usa ka tinunglo. Wala nga kita nagkamagama sa naglang mga statement pang libro na itapat-tapat lang sin sa messenger o social media. Nausa ka irihis ang di madawat ang Diyos sa matay literal. O mao nang kalakiha mga kaigsunan, Brad Norberto, na ang nasayop may gumikan nga di madawat ang Diyos sa matay. Apil po si si San Pablo sa kabagitan mag-uwali, di ba tinod?
ningon na San Pablo sa may balita Biblia, sa Roma 1:23. Ang Diyos walay kamatayon. Sa ito ba, ang Diyos walay kamatayon? Klaro na nga, si San Pablo, supak mong San Pablo. Unya sa 1 Timoteo 1:17, 1 Timoteo 6:16, God is immortal. So ang Diyos, immortal, way kamatayon. Unya, nairehis mo sa Apostol San Pablo na. Yan si Apostol Pedro, ang unang Santo Papa sa Iglesia Katolika Romana. Di kinamalalis, biblical. 1 Pedro 3:18. Ang pagkatao ang namatay, matod pa ni Apostol Pedro, pero ang iyang kuwang kalag with divine person, nagwali si Espiritu ng nabilanggo. 1 Pedro 4:6. Nya, nasay si Apostol Pedro ni dahil nga, pagkatao namatay, kaya huwag isa manudlo si Apostol Pedro nga, ang Diyos namatay literal. Pastilan, Norberto, kamo mo irehis, kanang nanudlo nga gaday literal, wala na sa kamaturan. Wala, supak na sa kamaturan, supak sa dugma, nya, unbiblical and historical. So muna ko ikatubagi mo niya, Brad Ejibol, Brad John Agrabio, o si Brad Ilium, aris po na sa messenger. Gikan ni Anthony Canillas, Brad Jikyo and Brad Iwedi. Wa Jikyo rin, aninora, ang Jikyo. Ang iyang presensya. Kumusta man ang mga GDL nga nakadawat man o award sa ilang papahawaon? Gikan ni Brother Pungut, usa ni Gatsis Player, itong amigo. Mabuhay mo, Brad. Salamat sa inyong programa. Gikan ni Rosalio Pilayo Magdadaro, Lirigo, dalaygo ng Diyos nga ang paubos, ipataas sa Diyos, Brad Sok Fernandez, congratulations. Nasa message ni Juan Norberto nga bago lang niya, naman ito'y ikot niya sa pugnit niya sa FB nga, Ramon, wa may apelido sa isa ito Ramon na po, si RMJ ito ba, former president, nga may murahid nila sa gaday doctrine, literal. Kanamingon nga si Bradsok ni dawat sa nakadawat og Papal Award di ka ni John ni Pope Francis, ang President Pope sa Roman Catholic Church, pinagi ni Arsobispo Palma diri sa Cebu City aging December 15 year 2022. Niya ni sumpay din sila nga uyo na si Bradsok sa God Time literal. Bago bagaimana kita Bradsok itong Lunes dito sa UCR, huwag isamingon nga sakto ang gaday literal. Inyora ng mugna at buhat para ipabor si Bradsok sa gaday literal. Kung matod pa niyo ni istoryo si Bradsok Fernandez kay nagtudlo nga pagkatao lamang ang namatay ni Kristo. Wa manudlo si Bradsok ka na nga pagkatao lamang. Pagkatao namatay, matod pa sa dugma sa Katekismo ng Catholic Church o sa Biblia sa 1 Pedro 3:6 to 7 sa Katekismo ng Catholic Church. Pero being God, join His humanity but did not dissolve and damage. Nasa 469 sa Katekismo ng Catholic Church. Ya page 150 sa Fundamentals of the Catholic Dogma nga iyarang pagkatao namatay according to the body ang kining namatay niya. Pero ang iyang pagka-Diyos did not dissolve and damage. Attach sa iyang lawas. So, hypostatic union niya po. So, kanina tumutumong butang-butang na para malingla sa uban. Sa tinood, kung i-raise or Bradsok Fernandez, dili kataga ni Pope Francis o Papal Award. Kaya na-i-raise ko. Yan, dapat, ang kataga nito, ang kaatbang sa God cannot die. Kasi may lain, kamo Norberto, si RMJ, si AMJ, o mga pare na si Father if Father if I o LI apel mo ito Manila kanang Tagalog nga pare Father ito mga pare sa Manila
o mga siibdi nga nasa Davao, nasa Buanga, part sa Bohol, Pudongban, Negros, muna nga kanang mga karaan niya, kung tinuod na yung tudlo ang garay doktrin, hatagan na mo papalaward, huwag mo tagay. Kung saan na, dili na, makita mo na sa, kung na kay sakto mga logic ba, science of correcting and reasoning. So muna mga kaigsunan, nga permanente kitang God ka na tayo. So muna ako ikapaambitubag, nga kumusta sila, nagpabilin siya po silang baruganan, na sayop nga panudlo, Brad Mer. So muna ito ikatubag si mong pagkutana nga, namusan Brad, gaday, literal, o magsunod-sunod na nila, basta pamagyapon mo dawat sa ang Diyos kanunay buhi. Brad Romeo Gumira to organize po. Brad Joseph Kababa, may hapon Brad. Shout out Jan Poltero, Anthony Canillas, Javier Magdadaro, Arnel Berhelio, Linsky, Galvez, Oliver Ponce, Tun Apelido of Eldin Limos. So muna siya sa kuwan ito, Mako Mangya, organize ko niya, si Mario Agbo, o Bini Kukutan, o si George Bodar Royal Ruines. So, Brad Iman, ibinado amigo ni Kuwan, ni Chow, o ni Kuwan, kining Brad Bero niya. So muna ito ika-pambit niya, katong ibangilyo ni Brad E.G. Bohol nga, Kuwan, hatag, nindo kayo. Kay kanunay, ang gugma, o malinaw. Pero matod pa ni Monsignor CJ, ang pamilya ng away-away, kayo ng mamurag, dili po na normal, nagilalis. Ang magiglalis gastos, taga-Negros, taga-Bohol, taga-Mindanao, waman, layo man. So nasa ba ang pamilya? Part na siya sa pagligon, pero di kay lalis nga pinatihan na yung balbadi po na mayo. So wala nga, tungkol kay ang Ebanghelyo nga imong ibasa, si Santa Isabel o nigiskot ni Virgen Maria niya ni ulpot ang bata Lucas 1:43 iatras na to ang Lucas 1:46 na tayo mga nandun sa 56. So malagi na nga ibalik-balik ng gospel sa Roman Catholic Church matag tuig, tuyok na ba salangan na sa katuig, marag dua pa katuig lain na sang hanay. So muna nga James Losarata. So wala na sa punto nga kining Misa de Gallo naman ito yung namutana sa si Brad Dumir sa guard ka ganina nga kanang Misa de Gallo Brad UYD Brad Efren live nila actual security guard makasala ba ta nga kung di ta kasimba sa Misa de Gallo kung di ta makasala kay devotion naman dili man na obligasyon dili na mandatory gikan sa unang adlaw pagsugod sa December 15 sa Kalaw, 16 naman na, hangtod sa 20 po kaning 23 ugma last, di ka makasala. Pero wa ta magpasubot nga gadili. Importante sana basta tinarong lang adto sa atin og santos sa misa, ug ila kita nga unsay santos sa misa. Ang tinuod nga Dios dili mamatay. 1 Timoteo 1:17. Kung tinuod nga Dios si Kristo nganong mamatay siya, gikan ni Bas ni Giro Boom. Yawa. Sa to pa, kung tinuod lang Diyos si Kristo, anong mamatay man? So mo nang kalatiha mga kaigsunan, mabitan ako nakapamalandong ko sa ubang si Brigada literal, mga kaigsunan. Lingon sila nga, ang Diyos mamatay. Pakunraha sa naging Iglesia ni Kristo di Bati, ang si Brigada literal versus sa Windel, gana literal na. Pero sa Iglesia ni Cristo ba? Kanang pangutanah, mingon ng Windel, o gumang mga simple debater na kining ang pagkatao mo ay namatay. Pero simple, gana literal versus God ganatay. Pareha itong natugin mong Alvin Gitamundo o ni Patrick Nobel o Clyde. Mingon yun nga, ang Diyos na matay literal. Sa ito pa niya ay, way klarong baruganan ang si Brigada literal. Nagka-yamukat ba? Ano man? Ato si Kristo, pagkatao mamatay. Way permanente. Pero aray na mga mag-iwitro, ang Diyos na matay. Maura
program na diha nga kaigsunan si with your respect ni Father Franz o uban pa nga sa among kuan na dos chong itong higayon na 2019 nga ingon siya nga dili accurate ang kuan kining gisulti ninyo Brad Iwede kanang only human natures die. O, di ba? Pero sa paglantugi namong EMG Alvin sa Plaza de Bensa year 2022, ningon siya nga amo ni among maruganan Brad Iwede ang only human natures die. Unya, ang iyang ipabarog sa lantugi sa may affirmative nga ang gaday literal ang dili mo dawat usa ni kadugma iya siyawa. So ang iyang barugan na dan supaki siyang statement niya sa lantugi na di mo na madawat. O kinang di gigamuyon si mong atbang. So muna sa punto mga kaigsunan. Unya nailaning mensahe diri, if ang gininhawa sa Dios mahimong dugo sa tao, din why man mogamit pa magdugo ni Maria si Kristo, gikan ni Michael Prex. So ninduti imong utana, sa mga uban ni message. Ang atong tubag na mga kaigsunan, kining hanay man adaan. So kita mga Catholic defenders, luto na daang libro ba? Bot pasabot ba? Hanay tudlo sa simbahan kay kadungog ang Bradshaw Grande sa Miagis Plaza de Bensa sa iyang lantugi with babae ang kontar sa kabor na gayong kini na 100% nga ako gitudlo nga akong magulingan. Tinood na. Manang gitudlo na Bradshaw iya sa simbahan ko dito. Naman na sa Hebreos 14, brother Michael, ang tanang mga anak nag-ambit o dugo sa mga ginikanan sa samang pagi si Jesus usab nag-ambit sa inahan. Kinsa inahan niya? Na ibang mga pundok na di mo dawat na si Maria mo inahan. Away laing itagna ni Propeta Isaiah, City 14, usa ka babaeng birhen, manamgod usa ka batang lalaki, tawgon siya kay Emmanuel. Natumana sa Mateo Kapitulo 1, 18 ngadto sa 23. Ang Diyos uban nato, God with us. Muna si Kristo sa John 1:14, incarnate na kumplito na ang gitawag og hypostatic union of Christ. Na sa usa ka persona, si divine person, adunay duha ka kaniya, both human and divine, true God and true man. So nag-ambi sa unod dugo. Kung why dugo kay Dios si material being ni usam ni ka pure spirit, dili makita asam sa dugo adto gyud sa inahan. So kay San Pablo ningon sa Hebrews 22, without shedding of blood there is no remission of sin. Kung way pagpaaga sa dugo, wa tay kapasiluan sa atong sala. Asa magdugos Kristo ng Espiritu gud? Mahikap nimo, malansang mo sa krus kundi sa mga pagkatao. Muna nga sa 1 Pedro 1:18-19, pagkabililon sa dugo ni Kristo. Muna nga tungod sa dugo ni Kristo, napasaylo ang atong sala. Napasaylo at manina Episo 1:7-8. Sige kag wali diha pero dili ka gatuo nga naluwas na ka. Pasabot, wala ka gatuo nga si Kristo nga atong Dios. Kaya ka kaluwason. Panuway mo, ika ni Nadia Kating. Kanang usa sa mga kining nagatuo niya si Tagwali, kining wali. Kung wa ko'y pagtuo, di ko kawali. Usa ka Pentecostal to nga natugid sa Plaza de Bensa 2022. Bagura sa ka preach sa kini evangelist o pastor June na ako sa pangutana kay pagtuog buhat man to. Sumala sa 1 Timoteo 4:13-16. Matud bang San Pablo ang nagwalis may balita ang giulihan maluwas samtang nagwali maluwas usa. Karon kani kay nagwali kuno siya. Nani siya pagtuog built-in bang pagtuog niya? Na agi pagtuog buhat. So pagtuog buhat na langkog gina. So munang kalawasan ng gitudlo sa Ginoo base sa kasulatan, wa man nudo nga luwas na ron. Ang kaluwasan umaabot pa na. Asa mabasa na? Roma 8:24. Kilauman bang kaluwasan? 2 Korinto Kapitulo 1 versículo 10. Ang kaluwasan umaabot pa. Sa ito pa, kung umaabot pa na ang kaluwasan,
kung nagpaabot ka nga hatdan ka o pinaskuhan ba diri sa safety office mananglitan ba, aw nagpaabot ba wa pa maabot, wala nga nagpaabot pa ka wa pa ta maluwas, kaya ang kaluwasan bahutulon pa man na, kay kung pagtuo ra hasta yawa maluwas sa nakapil, asa mabasa na Santiago 2:19. The devils also believe and tremble with fear. Ang yawa nagtuo, nagurog, tingali pareha mo siya yawa na, brother. Kay mong tanong mo na ko, mong tanong itong mga nalantugi na ko nga, ang yawa, nagtuo mo ni Ginoo, niya ka nagtuo ka, pareha mo siya yawa di. So, muli ko di na tubag. Oh. So, muna nga, kanang pagtuo, kuwang na, kinahanglan adunay. Dungan gida, kay kini ubang mga pastor, mga evangelist, ang pagtugaw na ang buhat kasunod. Palipat na, binuang na, sayop na, nga panulo. Full sitsing ka na siya. So, pagtuog buhat, atong 1:4-13 built in ang pagtuo. Kaya di ka mawali niya ko kay pagtuo. Kunya sa Pilipos 2:12, work at your own salvation with fear and trembling. Palibusog yung pag-abot ang talawasan. Ubas kurog ang halok paningkamot. Work at your. Niya ka ng episode 8-9, pagtuo buhat na, this is buhat o pagtuo. Oh, why mabasa pagtuo lamang luwas ang kalag sa tao. Ang biblikal. Muna kong tubag sa nindot nga pangutana. Gikan ni Jojo Abria, watching her and General Santos. Ayun alay. Silingan ng Manny Pacquiao ng gikan sa Roman Catholic Church na nag-born again. Si Maria ba o ang papas sa Roma? Makahatag kinimog wisdom aron ka maluwas. Gikan ni Michael Prex. Sayo po ako mga pahayag na si Maria po yun. Muhatag wisdom ikan sa Roma. Ang Ginoo mo muhatag wisdom. Asa mabasa na? Pati ka kabasa. Sirach, Kapitulo 1, versikulo 1. O Panultihon, Kapitulo 2, versikulo 6. Proverbs chapter 2, verse 6. All wisdom comes from the Lord. Ang tanang kaalam, gikan sa Diyos. Suwa, mo yung gikan ni Maria. Si Birhen Maria lang, may tigtigong sa grasya. Ang grasya ng iyang ginadawat, gikan sa labing magkawang ng Diyos. Nasa 1 Pedro 5:2, 5:6, 1 Peter chapter 5, verse 10. Ang grasya gikan sa Diyos. Nya, naman tayo makita na si Birhen Maria na yung grasya, puno is grasya. Luke chapter 1, verse 20. Maghimaya ka na puno ka sa grasya. Hindi mabasan mas may balita Biblia na sa Latina Vulgata Huba di Missionaria Pleno Ognido o sa Dwyer Rems Bible, Full of Grace. So muna isa sa punto mga kiksunan nga atong pahayag nga ang si Maria mo'y tigdawat o grasya. Tigtigom siya mo'y tigapod-apod o grasya. Ngani sa mga Katoliko, membro nga nagdibusyon ni Maria. Uy, alaot ni si brother ng utana. Abot lang, di mo kung di mo katagal grasya malamdagan, malandong mo tagang grasya ni Maria. Pero gikan na Ginoo. Kisa ni support na St. Louis Mary de Bonport. Na usa ka santo singon. Si Maria mo'y tigdawat sa grasya, tigtigom sa grasya, siya mo'y tigabot-abot grasya ngadto sa mga tao din sa ita. Muna akong tubag mga kaigsuna. So sana sa kuha niya Brad Raymond Bolanon. Okay. Diyon nagrabir. So na itong ikapambit tubag. Grasya malamdagan mo. Ang mga pamatana uban o ganing atong laro na nga mingom na uban nga CFD Cebu. Atong i-mention yun. CFD God dahil literal atong bigas. Ang CFD God galantay mo ni direct kung iprogramahan sa CFD office. Kanya, so atong ipailas mga Katoliko nga kani community ra maning Catholic Defenders sama na ni sa Charismatic, Knight of Columbus, Couples for Christ. Pero atong ikuan recognize ang sakto gyud nga pagtulunan kay supat ka nagkasdugma nga imong doktrina way ayo na. Tudlo ka murara na og ingon ka nga ang rosary usa ka dogmatic teaching. Dili na.
negosyo na mura na bisa regaling. So manay herbal oil ni George Sorpil nindot kay Javier Magdadaro ato ning ano Arnel sana Berme Hilio ug si sa payuban nga kuha na ito mga kaunan na ito naman na-mention George Sorpil ang iyang oil nga si Sin Rafael nindot kayo si DL anak si Aaron Lerosa Hana Jen iyang kuha dito sa iyang bata ni haplas yun, kurang bilis na katulog kung di pag-haplas sa herbal oil ni George Sorpil. Yan, gusto mo palit na po kay dala ito 20 kibok na anak ko mga kiksunan ang oil yun pinutilya ni Brad Giti, amigo ni Parax Pilipinas o ni kini Milky Giling. Gika ni Jojo Abria, Jimmy, Joko, shout out eh. Wala mo lagi. Shout out Joseph Kababat, Mikel Mosquito, Marsoy, Tampos, prende ni Crispin Tampos ano. Tini Etnoper. Saan ka kinis tini Noper? Saan ka estudyante ni sa college niya? Unexpected. So itong padong ko diri sumad ron. Adunay membro na itong kibuloy nga nagngayog wali sa bus niya kung badlong pero di mga entertain kailangan mo na po itong membro ni sa dili katoliko ang hatag gusto breva ako lang ingnan nga wala yung pangayungan yung mga katoliko kay daghan man pero okasyon Pasko ba gamit mo Pasko so kani si Tine usani ka si ni sa Bohol so diha sa sabangan ko wadam hanga na di si Bulay si ana dire mga hait ni dire nga gawa si Bansok Prandes o si GP Aranita 33 ide. Gina Gio Cabuenas. So, puro man mga Grigo ininsik ni man. Say in Haps ako Rosilio Pilayo Lirico. So sana sa atong recognize kay i-view na siya. Nya sa mga kuan kining nitikso si Jibole nga ang gadganatay siya naghapon nitik si Mars Aho. Siya patungban na kuan Diyos dili mamatay. Apel dito si kuan Roberto Ten. Pero wala uban ginuyom ng uban nga kuan ano ba masibis Bohol. Pero atong itugan nga tinuod kay kung mao nang kalagihan ubang doktrina ato ra pili-pilion. Di mayo manubag kas ginawa kay bisag usa lang ka pagtulunan na imong inigar panalitan na nalantugi na mo ni naamna sa YouTube DC Kumtas sa miyaging 22 maghigayon miyaging 2021 bagura nga iyang pamatudan ang bunyag sa ngalan ni Jesus sa yun. Negative ko. Hindi mo nang siya mag-negative. Mag-affirmative ko siya kung katapusan mo tabi. Sa Danas Bisag Region na record na. Dili ni backbite kundi sa buhat 420 na dugong pinakita. Part man na. Pero kung mag-usap siya, Katoliko, okay sa kay kining hagit ba ng uban niya naman na pero manami ana nagkuan friendly discussion. Why problema na kay yung mga gadayat na ipod kay gad kanatay nga sa dani puntas. Dapig ko na nato. Greetings sa CFD Olanggo. Greetings niya. Olanggo chapter sa mga artistahon na CFD Cebu active members, mga sulit gaday inis human nature. Pagka nang binisaya na ba, delikado ko ng gaday inis human nature, binisaya, niya pahunungon ka, ang Diyos sa matay, puno sa matay ang Diyos. So, kinanglan na abdiki ka, gaday in his human nature. Otherwise, God ganatay kay spirito ko na, hindi na spirito mamatay. Simple, kaya namingon sila nga. Kinsa matagilansan sa cross, Brad? Kining Brad Julio Cumanero, saan ka? Brad Gregorio Locos. Kinsa gilansan sa cross? Diyos, dili. Sus, masipyat yung tubang na, Brad. Ingon ka nga, Diyos. Katawag yung tinasipdi ka na literal. Binuang na pumunta na. Si Kristo adoy ang duha ka kiniya. Diyos of daw matuod.
Malipat man na. Ang tubag na to na, pwede ra, duhay kinesis sa Diyos sa taong matuod. Kaya kung usara imong itubag, supak ka ni Bishop Moro sa Our Catholic Faith Manual dito nga din. Ningon dito, dalanan ako. Bishop Moro, nagin dito mga kiksunan. Mga, ningon dito nga, ang matuod ng Kristiyanos, mudawat in duwa, true God and true man. Yan, pangutana. Hibaw ta si Ibdi ko na nangutana, tuliko. Sa ito pa, i-release ang nangutana. Limpangog, Acton Gregory, good evening, mga brothers and sisters. Kung bawal ang pagpatay, nganong ni-execute man ang simbahan o inquisition. Last question. Ang tubag na ito na sa Catholic Encyclopedia nga Brother Limpangog Gregory, pero sa tusuno na nimong nalang Saint Gregory the Great, si Saint Gregory. Kung kanang pagpatay kay ang simbahan pro-life man, dili man anti-life, dili ka. Ayaw pagpatay, Exodus Kapitulo 20, versículo 13. Dikalog ng 10 commandments suka. Kaya ang Diyos matigas kinabuhi, siya mubawi sa mga gusto. Determined na sa ito, unong sa mga gusto. Kaya Inquisition sumasa Church History of the Catholic Church by Reverend Father John Lance. I-explain ito nang ipugnit, na dili ang simbahan Katoliko Romano mo iniuyon sa Inquisition, kundi ang gobyerno civil. So, ang Catholic Encyclopedia ningon nga, kung ang death punishment, kanang Inquisition, kung uyon ng simbahan, dili may tabo na kay inconsistent sa Ebanghelyo ni Kristo. Patubang sa Pablo, sa Uno, at Tito 3:10, o mga kingsunan. Tito 3:10, uban pa. So, sa ito pa, dili ang simbahan mo ni hatag sa Inquisition, kundi ang gobyerno civil. So, marang ang punto na ito nga, kung nagtulog ang doktrina nga sa'yo, labaw pa ng Inquisition. Nga naman, panangitan, nanudlo ka nga, ang si Kristo, kuhaan kining, dili tinuod nga Diyos, kuyaw kayo. Si Benemena dili Virgin, o labi na, mingon ka nga nanudlo ka sa unang nga, God, kanatay, God is immortal, na karon nanudlo ka nga, God ay literal, sus, dili kaduha na nanudlo sa po, pero nyo sitsing na. Muna tinunglo na sa Ginoo, matubang sa Pablo sa Galacia 1:16. Bisag ang helpang nanaw gikan sa langit, nga marin sa CFD office, Cebu City, ipatunglo sa Diyos. So muna itong pamitubag Brad Gregory, sa imong nindot nga pangutan. Blackwell Jewel, Irwin na Pisa. Salamat yun niya, puso na sa mubo nga pagampo, nalang samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kay Ginoo sa mga higayon nga gihatag gikan kaniya ato ni mga rasa nga way kakulen way katalagman. Kining tanan namong gipangayo pinagi sa ngalan ni Kristo uban sa panabang ni Birhen Maria o ni San Roque o sa tanang ngilo mga santo sa langit. Amen. Ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi. Brad Blackwell Jewel, Brad Agoy man ni Blackwell si Julius Lawas o Brad Jerome Castro itong nag-guys. Ezekiel, dapat yun.